nga let's abide the rules of the law and the Comelec rules nato karon under mata sa Comelec control. Siguro i-roll down na nato mga sakyanan katong may mga four wheels, roll down lang, please abide with us, pangayuan mo sa mga documents, then if ever ila ipa-check ilang sakyan, much better pod whether voluntary paghatag nato o gahigayunan sa pag-inspect. Aksyon Balita. Sa atong malaging dili angay hadlukan ang atong paygayon og checkpoint sa dula pa kay pag-awat, sir. Yes sir, actually makita nimo atong kapulisan. Wala mi muro ang mga naong kundi naka-smile ta. Service with a smile despite nga natay feel nga medyo di po dali magtindog, pero amo gyapon ang gi-enjoy kay serbisyo man nato. Amo rang gihangyo nga let's abide the rules of the law and the Comelec rules nato karon under mata sa Comelec control. Siguro i-roll down na nato mga sakyanan katong may mga four wheels, roll down lang, please abide with us, pangayuan mo sa mga documents, then if ever ila ipa-check ilang sakyan, much better pod whether voluntary paghatag nato o gahigayunan sa pag-inspect. So kani dili na kadlukan ang PNP kay kani na dire we are sacrificing ourselves for the security and the purpose. This is the safe and fair election this coming October for the BSK 2023. Aksyon Balita.